Kung may moingon nga siya nakaila sa Dios, apan wala siya magbuhat sa kabubuton sa Dios, wala siya nagtuman sa mga sugo sa Dios, bakakon ka ng tawhana o wala kaniya ang kamatuoran. Unang Juan 2, versikulo 4 hangtod sa 5. Kung may moingon, nakaila ako sa Dios, apan wala nagtuman sa iyang sugo, bakakon kanang tawhana o wala kaniya ang kamatuoran. Sa versikulo 5, apan ang nagtuman sa iyang sugo, nahingpit diha kaniya ang gugma sa Dios, mahibaluan nato nga nagkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Dios, pinaagi niini. Unang Juan 2, versikulo 6. Ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios, kinahanglan magkinabuhi sama kang Kristo. Mao na igsuon kung moingon ka nga nakaila ka sa Dios, kinahanglan makita diha sa imong kinabuhi. Kinahanglan makita diha sa imong kaugalingon nga nagkinabuhi ka sama sa kinabuhi ni Kristo, samtang siya dinhi pa sa kalibutan. Kinahanglan magtuman kita sa kabubuton sa Ginoo. Magbuhat kita sa kabubuton sa Ginoo. Magbuhat kita sa mga butang nga uyon diha sa Dios og dili ang mga butang nga sukwahi siyang kabubuton. Kinahanglan sa kanunay mahimaya ang Ginoo igsoon sa tanan nato nga buhaton, sa tanan nato nga isulti, sa tanan nato nga pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Kinahanglan mahimaya ang Ginoo igsoon. Tungod kay kung nakaila ka sa Dios, apan wala ka nagtuman niya ng tanan, wala ka nagpahimuot sa Dios, sa kanunay nagbuhat ka sa mga kalibutanong butang nga dili makapahimuot sa Ginoo, bakakon ka igsuon. Tawgon ka sa Dios igsuon nga bakakon ug tig pagkaarong ingnon. Dili kanya tinuod nga sulugoon, dili kanya tinuod nga anak. Tungod kay ang tinuod nga anak sa Dios nagtuman sa sugo sa iyang amahan, nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan ug sa kanunay nagpasidungog kini sa iyang amahan. Mao kana ang tinuod nga nakaila sa Dios igsoon. Kinahanglan igsoon nga sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, mahingpit gayud ang atong gugma ngadto sa Dios. Tungod kay kung mahingpit ang atong gugma ngadto sa Dios, mabuhat gayud nato ang tanan sa pagpahimuot, sa pagbuhat sa sugo sa Dios. Og dali lang para kanato ang pagbuhat nga naigsuon kung mahingpit ang atong gugma kaniya. Og labaw sa tanan igsuon, mahibaluan nato nga kita nagkinabuhi sa kabubuton sa Dios. Mahibaluan nato nga ang gugma sa Dios naghari sa tong kinabuhi kung magkinabuhi kita sama sa kinabuhi ni Kristo. Amen. God bless sa tanan.